Hi guys, so for today's video guys, kay Diof man ako magluto og munggos. Lamian nga munggos ang ato ang mga ingredients mo ni baboy, natay mga lamas, kalbasa ug of course munggos ug dili kayo tato ang kamunggay guys kay mo ginadag bidas atong mga gulay no, sa atong mga utan. Unya nag-prepare na ako og kalderin, lang gamit ako para dali kay mo bukal guys. And then ako lang sa pasigaan, i-medium flame na gyud ni kay kung imong i-high flame mo lupad ang kalderin guys eh. Wala gani na ako bantayan nga nag-aso-aso na. Ako napakusgan gani na. Amay gani kay wala nilupad ang galiren tagban tag apas alis gawas. Nya nag-prepare day ko nig mga anang hugas pa day ko sa plato anis. Magkay work jud guys kanang clean as you work gud ba. Kaya ko na magluto nga daghang kanang mga limpyonon, daghang mga gubot-gubot. So akong giuna ni guys kay ang Bombay followed by ahos. Di ko mag-una ang ahos kay dali kay mapagod guys good. Gamay pong mantika ang gibutang ani guys kay gisa raman. Saute raman ni. Tapos kini mo ni ako mga lamas guys. Lami kini mga lamas kay humot kay guys. Bombay ahos sa gulan pa sili espada. Akong giuna gyud ang Bombay. Nagisagol na sad nako ang sili espada kay para mas mahumot pag isang maayo rin mas halang-halang medyo halang ba dami ng mga gulay nga medyo halang-halang good busog jud kay makagana pa yung kaon guys. So man nag kini brown na sa guys pag brown na akong gisagol ang gikat na ko nga pino-pino nga mga baboy karne sa baboy no magina to ang main nga ingredients ani ang iyang subak kung sa Bisaya pa ba subak. So ako sa ning palaton gamay mga nanis mga 20 minutes guro takluban sa nato. So nagpalata pa ko sa baboy guys. So magharos ako sa kamunggay purbidang pagkamunggaya. Mo na tong mga kamunggay guys. Ako na ning naghugas guys ha. Basig mo ana mo ako hugas nang hugasan na ako guys. Ako nang giliklikan. Di man ko bati mo kay ana ka manghugas ko magharos. Pilit ang kamunggay mo nang sa paros sa hugasan yun na ang kamunggay guys. Seryoso guys Nico. Seryoso Nico halos kamunggay. Uy ako tong okay-okayon kaliyot ang kon mga karne nga gilat-an mi kay kung di sa nimo okay-okayon occasionally magpilit mo sa kalderin mo pagod pa manang imo gini siyang okay-okayon every after butang talang 2 minutes 3 minutes ana wala pa na nabutang ag tubig guys kay ganahan ko nga medyo may pagka brownish ang ato ang baboy. Later on ako nibutang gamay tubig para sa pagkakaroon uga-uga lang sa siya. Ako nang gipa brown guys ha dili black kay kung black pagod na guys. So humot ta sa gisa guys humot kay mga gipang sagol nga mga lamas Bombay ahos ug katong sili espada. Maayong pagka-ukayo mabulol gyud sultian guys ngano ko guys sakto man og digla sakto sa kong ipon mabulol jud og sultian ngano kana no. Anyway so yan ako na sa ning okay guys kay kabaw na ka guys mapagod kini maayo mo ning black dili ni brownish guys. So padung ni sa malata no nag-skip na lang ko kay kung ako humanon ang 20 minutes guys okay mabuntagan tag paabot tong video guys mo nang kuan lang kanang skip lang nako guys. So padung na sa malata guys no andam lang sa akong ubang mga ingredients ang katong kalbasa. So kini by this time ako na nibutang tubig kay para latanan ako apil ang kalbasa guys.
Oh na tubig oh kini. Mutang tubig kay bawo guys, gidagkan ako sa bawo guys kay basa pa nihapon guys, lami kayo higop sa bawo. Kabantay ko ana. Apa tulog ni ka kuan. Tulog ni ka baso upat ba. Dagan ini sa bawo guys. Nakapangatag pag ning GR guys, ang silingan guys. Upat oh tulor day. Tulor gid eh. Nya ako ning lunod ang kalabasa guys. Oh. Darang kalabasa guys. Oh, luto ng mga karne oh. Kung luto na meaning gaan na siya. So naluto-luto na siya. Mga tambok niya ba. So salami abay sa bawo guys. O asin na to guys oh. Akong gidagan-dagan og asin kay dagam sa tubig guys. Ya, nasa yung mga nagamit sa ko og magic sarap. Mag-partner ako sa pagluto guys, magic sarap guys. Ya, ko tawo na to guys kay para ma-mix well ang asin ug ang magic sarap. Ako ba to guys? Palataan na to mga pila ka minutes. Actually nagluto sa ginaling guys para na ako side dish. Di ba? Bukal-bukal oh. Muta guys. Pasti na ba kumot gid oh. Ayan, sagol na ko munggos guys. Actually nagpalata ako ng munggos around 2 PM. Para inig karong 5 PM wa na. Ditso na ako gisa sa mga lamas, lata sa karning baboy. Di na ako maglata-lata sa munggos kay nilata naman daan ako ganina alas 2 sa hapon. So, grabe lang. Bukal-bukal ang munggos guys eh. O kano higop. O di butan ng kamunggay guys. Kamunggay na og kalugbati guys. Gapilan na. Dara guys nga. Guys kubkob na guys. Onda raw. Nagkagag kanon guys. Nandako na kayo tiyan guys. Yan. Nagandam sa kuan guys. Nagpapartes kaya chong og kining royal. So royal ni guys ang ginom guys. Humana ko kana guys. Bye guys.